Kita nga nag-alagad kaniya, dili kita matinga, ganong kita, muagi og kasakit, kalisdanan, pagsulay sa kinabuhi. Mga inigog mga anak sa Diyos, maayong adlaw kaninyo tanan, kamusta ka mo? Ako si Father Jojo Sinar MSC, nagdapit kaninyo, mamalandong kita sa pulong sa Diyos. Si Jesus nag-ingon diya sa atong pagbasa karon sa Ebanghelyo, ang baot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niyang iyang kaugalingon, pas-ano niyang iyang krus, ug musunod kanako. Sa na-ordain kong pari, na ako'y panglantaw ba? Nga abi na akong exempted ko sa tanang mga kasakit, mga pagsulay, kalisdanan sa kinabuhi. Tungod kay akong gihalad ang akong kaugalingon sa Ginoo, ang sakripisyo. And then, niabot ang mga daghang pagsulay, mga problema sa kinabuhi. Nakapultana ako, nganong niabot kini? Sa imungutana ako sa Ginoo, why Lord? Why all this? Then, I realized nga ang Ginoo nag-antos man. Ang Ginoo nga akong magtutudlo, atong magtutudlo, nagsakripisyo man, naghalad sa iyang kaugalingon. Walay estudyante nga labaw sa iyang magtutudlo, walay sulugoon nga labaw sa iyang agalon. Kung ang magtutudlo, sa iyang kinabuhi, mausab ang kinabuhi sa iyang mga sumusunod. Panginigugma ko mga igsuon, kita nga mga alagad sa Dios, kita nga gitubos sa atong Ginoo. Kita nga nag-alagad kaniya, dili kita matinga, ganong kita muagi og kasakit, kalisdanan, pagsulay sa kinabuhi. Tungod kay ang atong Ginoo nag-antos manusab, nagsakripisyo manusab. Kung siya nagpasan sa krus, kita usab magpasan sa krus. Kung siya nagpasakit, nag-antos alang kanato, kita usab kinahanglan magpasakit, mudawat o mga pag-antos alang kaniya, tungod kaniya, alang sa iyang ebanghelyo, alang sa uban, alang sa simbahan. Sa atong mga kasakit, mga pag-antos, mao kini ang atong pag-ambit sa kasakit, pag-antos sa Ginoo. So next time nga adunay mga pagsulay, kasakit, kalisdanan sa kinabuhi, di lang kita mangutana, di na lang kita matinga. Kay mao man kini ang kinabuhi sa atong magtutudlo o manunubos, atong suon o atong Dios, o mausab ang atong kinabuhi. Amen.